Malam pusong adlaw kaninyo mga followers. Trabaho na sad ta. Usahay no makapangutana ta natay mga pag-ampo nga dili dayon matubag sa Ginoo. Parehas aning istorya ni Mario, usa ka buutan nga lalaki nga matinumanon sa Ginoo. Sukad pagkabata, natun-an na niya ang pag-ampo. Ug siya nagtuo nga ang Ginoo kanunay nagahatag sa tanang paghayo sa husto nga panahon. Usa ka adlaw, si Mario nakadesisyon nga mo-apply sa usa ka trabaho nga iyang gipangandoy. Sa wala pa moadto sa interview, nag-ampo siya nga unta madawat siya. Nagtuo siya nga ang maong trabaho mao ang pinakamaayo para kaniya. Apan sa dihang nigawas ang resulta, wala siya madawat. Nasakitan si Mario og nakapangutana siyang kaugalingon. Nganuman, Ginoo, nagsalig ko nimo, apan wala man nimo gitubag akong pag-ampo. Wala siya nawala sa paglaom. Nagpadayon siya sa pag-ampo o pagpangita og trabaho. Sa sunod niyang gi-applyan, napakyas na usab siya. Gibati niya nga daw wala na siya paminawa sa Ginoo. Tinuod pa ba kaha ang pag-ampo makatabang? Iyang pangutana sa kaugalingon. Miagi ang pipila ka bulan kung may usa ka kumpanya nga nisulod sa ilang lungsod. Nagpangita kini og trabahante ug tungod kay naay daghang nangapakyas nga oportunidad si Mario, daghan na usab siyang nakatun-an og nahimong mas andam sa sunod nga oportunidad. Niadto siya sa interview ug sa kalipay niya nadawat siya. Dili lang kini trabaho nga mas maayo kaysa iyang unang gipangandoy, apan mas taas pa ang sweldo ug duol pa sa ilang balay. Sa dihang nagpasalamat sa Ginoo, nakapasabot siya sa leksyon. Wala gitubag sa Ginoo dayon ang iyang pag-ampo, dili tungod kay wala siya naminaw, kundi tungod kay ang dunay mas maayong plano para kaniya. Usahay ang Ginoo dili dayon matubag sa atong pag-ampo, dili tungod kay wala siya naminaw, kundi tungod kay adunay mas angayan ug labing maayong butang nga iyang giandam para kanato. Kinahanglan lang kita magpadayon sa pagsalig kung pagpaabot sa iyang husto na panahon. Padayon, pag-ampo, Ginoo magauban.